Kumusta mga misamis nun? Sa itong parayon nga pagkulagway sa mga kalihukan, nga giatimanay working Governor Henry Waminal alang sa hingpit nga katumanan sa misyon, Ascenso, Misamis Occidental. Hunyo 4, personal nga inspeksyon ni working Governor Henry Waminal ang mga pasilidad sa Ascenso Misamis Occidental Recreation and Adventure Park o AMURAP sa Sinakaban. Isip kabahin sa parayon nga paningkamot sa probinsya sa pagpalambo sa turismo ug sports. Lakip sa iyang gisusi ang bag-ong duplex villas nga gitukod aron mas mapalambo pa ang serbisyo o kaharuhay alang sa mga bisita nga muanhi sa AMURAP. Gitang usab sa working governor ang pickleball court isip pagpangandam sa umaabot nga pickleball tournament nga nagsugod niadtong Hunyo 6 o gisiguro nga andam ang pasilidad alang sa mga manulaay ug mga partisipante. Ang maong inspeksyon kabahin sa panayon nga paningkamot sa liderato ni working governor Waminal sa kagamhanang probinsyal sa pagpalapad sa turismo, sports ug mga pasilidad sa Misamis Occidental. Hunyo 5, sa I-Hotel, ang residences sa Usamis, may kortesikol ngadto ni working Governor Waminal ang mga kadakuan sa Department of Science and Technology o DOST isip pagpakita sa iyang lingkon nga suporta ug panayon nga pakingkambayayong alang sa kalambuan sa Misamis Occidental. Sa maong kortesikol, gidayeg sa DOST ang aktibong liderato ni working Governor Waminal sa pagluso sa mga programa nga nakatutok sa siyensya, teknolohiya o inobasyon nga direkta nga makabenepisyo sa mga misamisnon. Sa iyang kabahin, gibasalig usab ni working Governor Waminal ang panayon na suporta sa DOST nga iyang giila isip hinungdanong kaabag sa paghimo ug mas moderno, inklusibo ug mas lig-on nga Misamis Occidental. Man sa courtesy call sa DOST sa mao gihapon nga venue, may kortesikol usab ngadto ni working Governor Waminal ang mga kadagkuan sa Philippine Ports Authority aron ipresentar ang ilang proposed ports projects alang sa tuig 2026 na nagtumong sa pagpaayo o pagpalapad sa mga pandalan sa probinsya. Aton sa maong panagtagbo, gipresentar sa PPA ang mga plano alang sa Port of Misamis, Jimenez Port, Plaridel Port ug ang pagdevelop sa Marina Yacht Facility sa Port of Caloya sa lungsod sa Sabang Dalaga. Kini nga mga proyekto nagtinguha ang mapalambo ang serbisyo sa transportasyon sa dagat, mapalako ang kapasidad sa mga pandalan ug maandam ang Misamis Occidental alang sa nagkadako nga panginhanglan sa turismo, negosyo ug pamuhunan. Sa maong higayon, gipasalig ni working Governor Waminal ang iyang bug-os nga suporta sa maong mga inisyatiba ug giila niya ang dakong papel niini sa parayon nga kalambuan sa probinsya. Og isip chairman sa Regional Development Council 10 ug chairman sa Regional Development Committee Mindanao Area Cluster, iya usab gipasalig nga andam mo tabang sa pagluso sa maong mga proyekto pinaagi sa pagpalig-on sa koordinasyon uban sa mga national government agencies. Matod pa sa working governor, ang pagpaayo sa mga pandalan dili lamang makapasayon sa biyahe o transportasyon sa mga produkto, kundi makatabang usab sa pagdani og mga turista o investors nga makatampo sa pagtubo sa ekonomiya sa Misamis Occidental. Ang maong panagtagbo nagpakita sa lingkon nga partnership tali sa PBA o sa provincial government sa ilang tumong nga mapalambo ang infrastruktura ug mapanayon ang kalambuan sa Misamis Occidental. Hunyo 6, gipanguluhan ni working Governor Waminal ang opisyal nga pagbukas sa AMURAP Sports Facilities sa Ascenso Misamis Occidental Recreation and Adventure Park sa Sinakaban isip kabahin sa iyang panayon nga paningkamot nga mapalambo pa ang turismo ug sports development sa probinsya. Dungan sa maong kalihukan ang pag-abli sa AMURAP Pickleball Tournament. Kalunay 3.5 million nga prize pool nga gisuportahan nila First District Congressman Jason Almonte, Second District Congressman Ando Waminal o Asinso Pinoy Party List Congressman Indy Waminal. Ang maong tournament gisalmutan sa kapin sa 600 ka mga magdudula gikan sa Misamis Occidental ug ubang lugar sa nasod nga nagpakita sa nagkadako nga interes sa pickleball ug sa potensyal sa AMURAP isip sentro sa dagkong sports events. Sa iyang pamahayag, gipalayag ni working Governor Waminal nga ang AMURAP simbolo sa palayon nga pag-uswag sa Misamis Occidental ug usa sa mga proyekto nga naghatag og dugang oportunidad sa turismo, negosyo ug sports development sa probinsya. Tungod niini, giawhag sa working governor ang mga misamisnon nga suportahan o paimosnan ang mga pasilidad nga gitukod sa gobyerno alang sa kaayuhan sa katawhan. We built these Maldives
inspired destination to showcase the beauty, potential, and aspirations of Misamis Occidental. Atol sa opening ceremony sa tournament, gipanguluhan ni Working Governor Waminal ang ceremonial serve uban ni Vice Governor Rowena Gutierrez, Congressman Inday Waminal ug board member Hinji Estanyo. Ang amurap karon adunay 8 ka pickleball courts nga andam alang sa mga lokal ug nasudlong kompetisyon. Mipirma usab sa oath of sportsmanship ang mga atleta isip simbolo sa ilang pagpasalig sa respeto, disiplina ug patas nga pagdula. Gilauman nga mas mudaghan pa ang sports facilities sa Amurap sama sa basketball o tennis courts isip kabahin sa pananaw sa Working Governor nga mahimong usa ka kompleto nga sports o tourism hub ang Misamis Occidental pinaagi sa Amurap. Hunyo 8 sa iyang opisina sa Kapitolyo, gikatagbo ni Working Governor Waminal ang mga opisyal sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, mga tag-iya sa yuta ug legal consultants aron hisigutan ang sunod nga hugna sa airport development. Ang maong panagtigom kabahin sa pagpatuman sa Memorandum of Agreement nga gipirmahan tali sa provincial government ug CAAP niadtong Abril 30 sa Pasay City. Atol sa meeting, gipasiguro ni Working Governor Waminal nga transparent ug hapsay ang proseso pinaagi sa pagpaminaw sa mga kabalaka sa mga apektadong landowners ug paghatag kanila og klarong impormasyon kabahin sa site acquisition ug uban pang detalye sa proyekto. Ang provincial government will take a lead now sa pag-negotiate, address site acquisition and pati na sa pag-implement, no? Pag-execute sa mga proyekto. Okay. So, muna karon nga napirmahan ang Memorandum of Agreement last month. So, karon ato nang gina-execute. Okay. So, muna karon ako pagpatawag ninyo di una tungkol kay sa akong gingon ang inyong property dito ibutang ang terminal building. And then, from the terminal building, paingon dito sa runway na muagi sa Ito. So, kalusin na nga aligla na sa Nasayran nga usa sa mga dagkong kalampusan sa airport development. Ilalom sa liderato sa Working Governor mao ang pagpalapad sa runway gikan sa 30 metros ngadto sa 45 metros nga nakatuman na sa international standards. Humani ini ang sunod nga gipunting nga proyekto mao ang pagtukod sa usa ka moderno ug mas komportable nga terminal building aron mapaayo ang serbisyo sa mga pasahero. Manumduman nga dugay na nga gipaningkamutan sa Working Governor ang pagpalambo sa Osamis City Airport sukad pa sa iyang panahon isip kongresista sa ikaduhang distrito sa Misamis Occidental. Isip nagunang agianan sa probinsya, adunay dakong papel ang Osamis City Airport sa pagdani ug mga investors ug turista. Ug gilauman nga sulod sa mosunod nga 3 ka bulan magsugod na ang procurement ug construction activities alang sa sunod nga hugna sa airport development nga magpalig-on pa sa konektibidad ug mag-abli og dugang mga oportunidad alang sa katawhang Misamiston. Pinaagi sa lingkod nga liderato ni Working Governor Waminal, nagpalayon ang pag-uswag sa Osamis City Airport isip ganghaan sa kalamuan, pamuhunan ug turismo nga magdala ug mas dagkong oportunidad alang sa tibuok Misamis Occidental. Human sa iyang pagigtagbo sa Osamis Airport, may palayon si Working Governor Waminal sa iyang opisina sa Kapitolyo alang sa usa ka tigom uban sa mga staff ug doctors sa Asenso Misamis Occidental Medical Center o AMU-MC. Tumong sa tigom mao pagripaso sa kahimtang sa pag-andam sa bagong ospital. Gituki sa diskusyon ang latest updates sa proyekto, ang level sa preparasyon ug ang mga kritikal nga kinahanglanon sama sa medikal nga kagamitan, kahimtang sa pasilidad ug operational readiness sa tibuok ospital. Sa maong tigom, gibasalig sa Working Governor nga palayon ang suporta sa kagamhanang probinsyal aron masiguro nga kompleto, andam ug maayong paghanay ang AMU-MC sa pag-abli og sa umaabot nga operasyon niini uban sa tumong nga maghatag og dekalidad
ebisyente ug aksesibol nga serbisyo medikal alang sa tanang Misamis-non. Pagkagabi sa Aya Hotel, Andres Ences sa Clarin, gikatagpo ni Working Governor Waminal si Mayor Ging de los Santos kauban ang pipila ka mga opisyal sa lungsod sa Clarin alang sa presentasyon sa proposed nga Clarin Sports Dome. Sa maong meeting, gipakita o gipresentar ang architectural, structural plans ug design sa maong modernong pasilidad nga gituyo aron mahimong sentro sa sports ug uban pang kalihukan sa lungsod. Gipadayag sa Working Governor ang iyang suporta sa proyekto ug mipasalig nga tabangan kini aron dali nga mahuman ug magamit sa katawhan sa Clarin. Butagan na nato 2027 na which will kuhan na dapat ibit na by the end of the month, by the end of the year para ma-continuous na to ang kuhan. So, dapat sugdan gina siya kay para tayo umunod na next year. Gilauman nga ang Clarin Sports Dome kung mahuman mahimong usa ka dakong kontribusyon sa pagpalambo sa sports ug lokal nga kalambuan dili lang sa lungsod sa Clarin kundi sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental. Hunyo 11 sa Cagayan de Oro City, isip chairman sa Regional Development Council 10, gitambungan ni Working Governor Waminal ang second quarter full council meeting sa Regional Peace and Order Council RPOC 10. Gipahigayon ang tigom aron isigutan ang kahimtang sa kalinaw ug seguridad sa Northern Mindanao, mapalig-on ang panaghiusa sa mga ahensya sa gobyerno ug lokal nga kagamahanan ug mapalambo ang mga programa alang sa palayon nga kalinaw ug kalambuan sa rehiyon. Kauban sa Working Governor sa meeting sila kamigen Governor Sibir Jesus Romualdo, isip RPOC 10 Chairperson, RPOC 10 Vice Chairperson Major General Marlon Angkaw sa Philippine Army, PNP Regional Director Police Brigadier General Christopher Abrahano, DILG Regional Director Bruce Culaw, mga lokal nga opisyal ug uban pang miyembro sa konseho. Usa sa mga nagunang hinisgutanan mao ang pagripaso sa mga foreign travel advisories o risk classification nga nagparayon sa pipila ka mga lugar sa Northern Mindanao bisan pa sa nagkalikon nga kahimtang sa seguridad, ekonomiya ug turismo sa rehiyon. Atol sa diskusyon, nabalaka ang konseho nga ang pipila ka kasamtangang travel advisories dili na nahiuyon sa tinuod nga kahimtang sa Northern Mindanao nga karon nagpakita sa kalikon, sa kalinaw, kaluwasan ug pag-uswag sa ekonomiya. Tungod niini, gisugyot ni Working Governor Waminal nga ipasaka ang maong isyu ngadto sa Office of the President pinaagi sa Executive Secretary aron mapadali ang paglipaso sa mga travel advisories nga adunay direktang epekto sa turismo, pamuhunan ug kinatibuk ang imahe sa rehiyon. Matod sa Working Governor nga ang Northern Mindanao karon usa ka rehiyon nga malinawon, luwas ug andam sa pagdawat sa mas daghang bisita ug mamumuhunan. Probably we can come up with a collective action address to the president, to the executive secretary, so that probably the executive secretary can just summon the different department secretaries to have a collective action, whether it's the DNB, the DILG, and other appropriate agencies who can help address this issue. Ang maong panagtigom nagpakita sa iniusang paningkamot sa mga leader ug mga ahensya sa gobyerno sa pagmintinar sa kausay ug kalinaw samtang nagpalig-on sa mga inisyatiba aron mas mapaila ang Northern Mindanao isip usa ka luwas, progresibo ug madanihong destinasyon alang sa turismo ug pamuhunan. Hunyo 15 sa lungsod sa Clarin, gitambungan ni Working Governor Waminal ang groundbreaking ceremony sa Asenso Cultural Sports Dome, sa kadakong proyekto nga ginauman nga mahimong usa sa pinakalakong event venue sa Misamis Occidental. Ang maong proyekto pagkatukuron sa 3,550 ka metro kwadrado nga luna, adunay 5 ka andana ug kapasidad nga mukabat og 6,400 ka tawo. Gilauman kini nga mahimong sentro sa mga sports events, cultural presentations, conventions, educational activities ug uban pang mga kalihukan sa komunidad. Karong adlaw, dili lamang kita nagsaulog sa groundbreaking sa usa ka proyekto. Nagsaulog kita sa paglaom. Nagsaulog kita sa panaghiusa. Nagsaulog kita sa pagpadayon sa pag-asinso nga atong pinanganglusod sa Clarin.
Today, we gather not only to break the ground, but to celebrate a shared vision for the future of our community. Sa iyang mensahe, gilayig ni Working Governor Waminal si Mayor Risa Ging de los Santos, Vice Mayor Jojo Roa ug ang sangguniang bayan sa Clarin tungod sa ilang paningkamot sa pagsugod sa proyekto pinaagi sa lokal nga pondo sa lungsod. Matud pa sa Working Governor ang Asenso Cultural Sports Dome dili lamang infrastruktura kundi simbolo sa palagiusa o giniusang paningkamot sa mga leader sa Clarin aron makahimo og proyekto nga maghatag og balong-tarong benepisyo sa katawhan ug makatampo sa kalabuan sa lungsod sa Clarin. This Asenso Cultural and Sports Dome of Clarin embodies this vision. As I said, it is not only a building per se, it is an investment in our people, our culture, our youth, and our future. It is a project that will serve not only the present generation, but also the generations yet to come. Aron mapanayon ang konstruksyon, adunay gitagana nga 50 milyon nga pondo diin ang 20 milyon gikan ni Congressman Andy Waminal ug 30 milyon gikan sa administrasyon ni Working Governor Waminal sa kagamhanang probinsyal sa tuig 2026. Sa tuig 2027, magdugang pa og 100 milyon sila sikan District Congressman Ando Waminal ug Asenso Pinoy Party List Congressman Andy Waminal aron mapadali ang pagkumpleto sa maong pasilidad. Giawhag ni Working Governor Waminal ang tanang sektor nga ipalayon ang panagiusa ug pagtinabangay aron mas mapaligod pa ang kalambuan sa Clarin ug sa tibuok Misamis Occidental. Let us reaffirm our commitment to continue working together, working together in a sincere and honest way. Nga dili lang sa baba, kundi sa buhat. Let us observe our core values of the 5 M's nga ang misamis nun, matinahoron, matinod-anon, matinabangon, mahigugmaon, og labaw sa tanan, mainampuon. Isip pagpasalamat sa ilang suporta, nakanawat usab ang mga motor cab drivers og pulo ka kilo nga bugas og 1,000 matag usa atol sa pagsaksi sa maong kalihukan.